Oh, hoy! Pre! Oy, pre! Nakaulit na ka? Oh, matagal na pre. Galing ako Maynila ba? Galing daw. Lamalitaan ko mo. Di ka na ka Manila. Ate, nabot. Amigo bay. So, manay, Tagalog. Naman ano eh. Kanto lagi Manila. Di na makabalong Bisaya noon. Di na mo kasabot og Tagalog ba ya? Oh no! Ito naman lagay natin pre. Ay, nara. Okay ra kayo. Ay, sinawa yapon. Ay pre! Sama tayo pre! Saan man? Ay mag-ihaw-ihaw tayo ba? Sa may ihawon. Mag-ihaw-ihaw tayo ng isda ba? Na, nabuang na. Isda ihawon? Oo pre, mag-ihaw. Yung may uling ba? Ay, subaon. Siguro dili ihawon. Naunsa. Aray ko! Oh, naunsa mo ka? Ginagat ako ng langgam. Na, naunsa naman rin. Bataan ni nga. Marami palang langgam dito pre. Ganiyari gid ko diri ba? Wala gid ko kitang langgam diri ah. Langgam ba yung nangangagat? Na. Manuhik siguro dili mamaak. Ah pre, nasaan pala yung asawa mo? Ah, kung asawa na diya sa sulod. Ah, ang ganda pala ng bahay mo pre. Ah, ganito pre, sabihin mo sa asawa mo, titira ako. Na nabuang mga pre. Ayo pagyayaga pre naunsa. Magigiyaga sa uban ayo lang sa kuwang sawa pre. Sige lang pre, upahan ko naman. Na nabuang na. Imo pa tirahan, imo pa upahan. May pagmawa ka diri pre. Duba ang mga adlaw pre. Naunsa makaoy. Hoy Paloy! So, nanapot tayo bagong video mga Paloy no. O karon dagan kayong salamat sa TND Graphics Works no sa pag-sponsor sa atong sticker sa Team Paloy no og moto na nakabuhat tag duha ka content karon kay Winston, Kuya Winston. Og shout out sa na-adri karon no ni yani sa atong content. Shout out ko Carlo Pamplona o kang Gretchen o kang Grayson. So Maria, Shout out ko Segway 8100. Good luck. Shout out ko sa tanang Tagatagom City, Philippines. Shout out sa tibuok Iloy Air Group of Companies, tanan empleyado. Shout out sa inyong tanan. Unta, masuportahan mi ninyo. so barato guys. Og sa sunod na pod. Daghang salamat.